Dulaan sa 100 million pesos nga balor sa illegal nga drugas ang gisunog pinagi sa thermal machine tulod sa krematorium sa usa ka punerarya. Kini ang mga dangerous drugs nga nasakmit sa nagkadiyang operasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency o Philippine National Police. Adunay pagtugot sa korte ang pagsunog sa maong illegal drugs. Ani ang report. Kini ang mga dangerous drugs nga gihanay sulod sa usa ka punerarya ug giandam aron sunogon pinagi sa thermal machine. Gilangkuban kini sa methamphetamine hydrochloride nga mikapin sa 13,000 gramos nga nagkandidad og 90.7 milyones ka pesos. Marijuana nga mitimbang og kapin 74,000 gramos nga nagkandidad og 8.8 milyones pesos ug ephedrine nga nagkandidad sa kapin 7 milyones ka pesos. Ang mga kontrabando nasakmit sa naglahing operasyon og panahon sa PDEA ug PNP. Gigamit kini isip mga ebidensya sa korte. Ang uban nahukman na samtang ang uban kasamtangang gihusay ang kaso apan nagbilin lang og sample samtang nagpadayon pa ang court proceedings. Gisose sa mga kimis sa PDEA ang mga prohibited drugs isip procedure sa dili pa kini sunugon. Katong mga ebidensya sa PNP, i-turn over mangyapon nila sa PDEA with the order of the judge, no? So mo nang atong ipangsunog karon, ebidensya ni siya sa PDEA and PNP. Ang kailangan lang naman ng prosecution na ebidensya ay a sample. Hindi kailangan yung kilo-kilo. Kaya nga sa balaod, pwedeng i-destroy na before filing. Ang dangerous drugs thermal adunay pagtugot gikan sa hukmanan. Gani mitambong sa kalihukan ang mga opisyal sa judiciary nga gipanguluhan ni Judge Pamela Baring Uy nga maoy pinasidunggang dinapit. Kailangan sunugin, i-destroy ang mga droga, pagka-seize and confiscate. Nasa balaod po yan. Kaya nandito po well represented ang lahat. Kasi it's everyone's concern. Samtang ipasabot sa PDEA nga limitado ang ilang resources. Gani, walay katako sila ug ang PNP sa pag-dispose sa illegal drugs pinagi sa thermal machine. Busad ako ang ilang pasalamat sa pribadong sektor nga nagpaggamit sa kahimanan. Samtang ipaniguro sa PDEA nga dili mahilabtan ang mga illegal nga drugas nga naa sa ilang kustodiya. Kana nga ato ang evidence facility sa PDEA, di na maabri og sa kinsa lang kay ang naayawi ra na me as the regional director, our chief chemist and our property custodian. Unya di niya maabri o di na ko abrihan. Kauban si Philip Patricio ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.